Lima sabla. Andi ni kuya. Kulang. Kailangan ko ni. Wala yung tam niya na pangalaan. Ngunyan oras. Magtaka na ba agi? Nagtaka pa iskulan. Magano ta? Tawagan ko may kontak ko. Kumun kasil ka la. Bye. Udya kami la, boss. Sarag yun ang laan. Wadya! Sobrang ka-adig mo! Ang tirak mo la Master 2. Master 2? Apo puya ka ni man, Master 2 kanila ba? Nya, sa lota kay Bayo po, tan Jollibee. Dit ka Mobile Legend mo, natanggal na lang yun. Mongla ba ta, Wadyay easy man. Yung nag-deliver. Paano mo nabig ka na, ha? Siyempre, bata mo ako, boss. Salamat yung balag, boss, ha? Dahil dyan si kayo, nabiga la! Bawa din pre, jauh pare, tutang anggap mulai anak, pulutan ka! Lagi pulutan mo! Lagi pulutan, lagi na tukor. Hindi. Kalau may pulutan, at kalagba pasali, untawag tala. Tawag pulutan! Uli, mag-deliver si katang dua. Ang kamay easy man. Ang tulay oras pare, ang kamay mag-deliver natin. Abang ko nilagyan, talbakon. Ipasali salita ni easy mamay. Hindi na, abay mag-deliver na, hindi siya kayo tawag. Numero 35.